Kimi, tulbalag lang mga kurinti ay. Imang boss Kimi may electric pan nyo. Ay, aliwan dyan electric bankutan. Atan may, partikan de kurinti. Urap silaw. Urap silo. Gilati laman nyo, kailangan. Duara, talura, so electric pan. Mandayi kayo. Paano kayo nasalimutan? Ay, kapinagawang tisaya. Akisiniya mo yung masasabi surut ma? Iya ge, kasalanan ko ni. Intong datay taraman, bawi ng panangan. Ay, manisya ka magkari. Tasyak suinam. Pimaway ka ba nang mukha ruman. Urap silaw. So, kurinti tayo. Ang tunuras, singa, nga po alikas ko nung tan. Ay, paano mo nalikas? Taugit ka lang ugip. Ano man yung kwarta sirin, tabayaran ko manay. Ang tiyaram ko sa tanoy. Pagailaing kawo yung mo. Manir kong kila, maong ni. Nung satay, taluray, ventilador yo. Walay aircon tayo. Ang gapo. Paano manisya ka? Ang gano'n siya sumambayar na kurinte. Wala dapat partikan. Pati pa nag-electric pan ko, idadamay mo ni. Ang pagaling ito na. On, si kabalik sumambayar amin ha, nasustuyo ibabagak. Ay, Agi, wala nyo mi. Agi, natatakot. tunda ka pa. Buldutang galang-gana-gana. Takyo ka ni. Ang gapo na rin yun ko mi. Natural. Tenerap de kurinte. Kuwang ko na si ka. Ya erep-erepen da. Nakatalag ni may lamparan di manay. Alayo ah, bahala kay tan. Galayan. Ikaw. Ay, ang kapong manaya lamparan tayo. Ya silsilan. Ami whistle bag, silsilan nyo. Atay lupang sa silsilan ko. Oh. Tarami babagakot. Oh. Ibabaya kasi ka. Katong babalik sa babayaran. Taong papapartik inatay appliances tayo. Doy, analo ah. Ano yung mga nagagawa? Ano po lasirin niya kwarta kayo? Judik lang nantan. Bayaran mo la. Pulyan mo. Kasi ala ko layod ka ng tano. Ang gapulay kwartam. Makapasar. Basyon ko atot da mo. Bayaran ko pala. Ang mugagawan tan. Tuya ay patulpod na ka. 1 hour later. Sir, okay lang may bumbilya yo. Agala ponde. Apundi, bumbilya. So pa kayo. Ay, electrician sir. Inayos ko lang. Agala pitik-pitik. Tan manira. Sige sir, sir. Wala.